Kuya, naabot na yun. Balik ko nung iwan, nakuha. Si Banjo, may wala pa. Dali kayo dong, Jab, Banjo. Yan, Banjo, kapadulong na yun. Yawaan eh. Banjo, ito ba? Kita, magkauyaban. Nasay na. Basbas, kamay ko po. Among kamanggahan po. Wala, among kamanggahan po. Wala. Uy, kito. Dila na, Joe! Dila, guys! Dili mo nakita niya? Jo, maguba ng cellphone, Jo. Tigil yung nawong. Nada rin, mag-awon ko. Oy, si... Ano, tupag? Oy, langgit! Yaw, yaw, yaw! Lala, lala, lala! Ayo gana pet, duduk pet, ayo pet. Ayo baju ni dah, Ayo, woi dah, dikira, yo dikira. Si Santa ni Apas, naik dari si Santa. Mantay wah. Ang garden. Tagay si Lolo sa bike. Ay na. Balay. Hindi ako gina. No, balay na pala. Ay ako dito. Trabaho. Balay ang gusto. Ay, ano. Ay, dua katik ke motor. Ay, dua katik ke motor. Balik lamia kayu. Sigat! Salamat ay napuling ko. Napuling ka na daw, pe? Napuling gid ka, ha? Ginapala, ginapikos, ginapilak. Sige nga ni Banjo. Sige nga ni Banjo. Hindi na, madali lang kasi nga ni Banjo. Magkasama ka naman. Kita Tingin pa na kung matang pet. Di magdadagan. Kaya ano yung pinag... Ay, Karaan. Nasa ito na... Karaan. Sipit sa puling mo lugaw. Sunod, hilay kayo. Doon, anday ka pabilin! Parang walang katapusan. Tulad ng ngayon. Parang walang husay.
na eh, si God, no. Gonna get wala nga si Kiri. Nawala si Kiri na ito siya, no. Tumba ng motor, no. Tumba ng motor. Kanan,